Karong adlaw gisaulog nato ang solemnidad sa Corpus Christi. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala aron mahimo kitang takos ug andam sa pagsaulog ning santos nga misa. Tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nagkalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala. Dad-on ang kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanino, nagapasalamat kami kanino, nagadaig kami kanino, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Nawata ang among pangamuyon, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw
magampo kita. O Hesu Kristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhinining katingalahang sakramento, itugot na nga moyo kami, nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay, ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buhi ug hari, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinotlogikan sa basahon sa Heneses. Si Melkisedek nga hari sa Salim ug pari usab sa labing halangdong Dios, nagdalag pan og bino ug gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimog kadaugan batok sa imong kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ikaw, Pari, sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek, ikaw, Pari, sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo hangtod, himon ko ang imong mga kaaway, nga tumbanang sa imong tiil. Ang sentro sa imong gahom, ibakyaw sa Ginoo, gikan sa Sion. Ikaw, Pari, sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Paghari diha sa taliwala, sa imong mga kaaway, imo ang harin ong gahom sa adlaw sa imong pagpakatawo. Diha sa balaan nga kasanak, ikaw, Pari,
kahangturan sa laray ni Melkisedek. Sa wala pa ang kabugason, sa masaya mo, gianak ko ikaw, ang Ginoo nanumpa, ug dili siya magbasol. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan og miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kopa og miingon, mao kini ang kopa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan, og sa matag inom ninyo niining kopa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon, hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Sekwensya. O Sion, dayga ang imong manunubos, dayga ang imong pangulo ug magbalantay diha sa imno ug mga awit. Dayga siya kutob sa imong mahimo, kay labaw siya sa tanang mahimo. Pagdayeg ug dili gayud ikaw makahimo pagdayeg kaniya, ingon sa angay niya. Apan karong adlawa, usa ka tema nga angay sa linain nga pagdayeg, giladlad sa atong atubangan, ang buhi ug makabuhi nga pan nga sa walay duha-duha gayud. Gihatag ngadto sa napulog duha didto sa lamesa, samtang nanambong sila sa balaan nga panihapon. Busa ang atong pagdayeg, mabug-os unta ug masipa ug ang pagsadya sa atong kalag, puno sa kalipay ug katahom. Kay mao kini ang adlaw sa piyesta, aron paghandom sa unang pagtukod niining panihapon. Niining lamesa sa bag-ong hari, ang bag-ong balaod sa bag-ong Pasko, mitapos sa karaang Pasko. Gitapos sa bag-ong mga tinun-an ang karaan, gitapos sa kamatuoran ang landong, ug sa kahayag ang kangitngitan. Kabubuton ni Kristo nga ang iyang gibuhat didto sa panihapon, balikon pagbuhat aron paghandom kaniya. Ug busa kita
sumala sa iyang balaan nga mga tugon, nagakonsagrar sa pan ug bino, aron mahimong biktima sa kaluwasan. Ang mga manunod ni Kristo nga nasayod pinaagi sa pagtuo, nga ang pan mabalhin ngadto sa iyang lawas, ingon man ang bino ngadto sa iyang dugo. Ang tao dili makasabot ni ini, dili makamatngon, apan ang usa ka buhi nga pagtuo nagaingon nga dunay nahitabo nga pagkabalhin gikan sa pan ngadto sa lawas, pagkabalhin nga nahigawas sa naandang lakaw sa kinaiya. Ubos sa nagkalain-laing dagway, nga karon mga timaan na lamang og dili na ilang kaugalingong katinuod. Anaa nagatago ang katingalahan nga mga katinuuran, ang iyang lawas atong kalanon ug ang iyang dugo atong ilimnon. Ug bisan paniini, si Kristo nagpabilin nga tibuok ubos sa tagsa-tagsa kadagway. Ang mukalawat nagadawat sa tibuok nga Kristo, wala maputol, wala mapikas, ug wala mabalhin. Bisan usa o usa ka libo ang mudawat, ang usa nagadawat ingon sa usa ka libo. Si Kristo wala makuhai tungod kay siya gikalawat. Ang maayo ug ang dautan managsama mudawat kaniya, apan maglain ang destino sa kinabuhi ug kamatayon. Alang sa dautan, mao ang kamatayon, apan kinabuhi alang sa maayo. Matnguni pagkadakong kalainan ang sangputanan, bisan ang tagsa-tagsa nagadawat sama nga Ginoo. Sa katapusan, kun ang sakramento mabahin, ayaw pagduha-duha. Hinumdumi nga managsama ang anaa sa usa ka gamayng tipik, ingon sa diha sa usa ka tibuok nga ostiya. Walay pagkabahin sa katinuod, apan ang pagkabahin anaa lamang sa timaan, ni ang pagpikas nakadyutay sa kahimtang o gidakon. Kaniya nga natago ubos sa timaan. Tanawa ang pan sa mga anghel, nahimong kalanon sa lumalangyaw. Sa pagkatinuod, pan kini alang sa mga anak, o kinahanglan dili ilabay ngadto sa mga iro. Giunhan kini pagkakita pinaagi sa tipo, diha nga si Isaac gidala sa usa ka halad, diha nga ang usa ka nating karnero gigamit alang sa Pasko, ug diha ang mana gihatag ngadto sa mga Hudeyo sa karaan. O Jesus, maayong magbalantay ug matuod nga pan, kaluy-i kami, alimahi kami ug panalipdi. Itugot nga makakaplag kami kalipay diha sa yuta sa mga buhi. Nasayod ka sa tanang mga butang, makahimo sa pagbuhat sa tanan. Pakana kami diha sa yuta, himua kami nga imong dinapit didto sa langit. Kaubang manununod nimo ug abyan sa lumulupyo didto sa langit. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw, Sa pagkasayod sa mga tao ni ini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Hesus o gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Hesus ang napulog duha ka tinun-an og miingon. Paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay og kaumahan aron mangitag pagkaon og abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Hesus kanila, kamo ang manghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang aniya kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami og mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka tawo. Unya miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tawo og papunduka sa tinagkaliman. Gituman kini sa mga tinun-an og gipalingkod silang tanan. Mikuha si Hesus sa 5 ka pan og sa 2 ka isda og miyahat siya sa langit og nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan og gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon og nangabusog silang tanan. Og human niini, nakahipos ang mga tinun-an og napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. ay kung ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Nakasulay na ko nga na pasmo sa makadaghan, kana bang pasmo nga imbes mamahaw og alas 7, adto na sa alas 9, alas 10 na makapamahaw tungod sa giuna ang mga trabaho. Di gyud ko gusto unta ani pero namay akong tatay nanay nga unaha ang trabaho. Mauna gyud ang trabaho kay sa pamahaw, usahay, paniudto og panyapon. Kamo tingali niagi og pagka pasmo-pasmo, tingali na dilatar inyong pagkaon, pero ang uban mga igsuon mapasmo kanang di gyud ka pa mahaw. Diretso na paniudto. Ang uban way pamahaw, way paniudto, usara ang kaon sa usa ka adlaw. Mao nga mapasmo-pasmo. Subay pa kining pasmo usa sa mga hinungdan nga ang tao mabuang. Ambot muuyon baka mo ani wa pa man tingali nabuang nato pod marag igo ratang napasmo-pasmo pero wa pa mo abot ang panahon nga kita gyud mabuang. Piligro mga igsuon kon mabuang ta. Malisuan o kana bang mokarata sa magradyo bitaw nga di katunong sa istasyon moingon man dayon ta nabuang maning radyo ha. Kay wa katunong sa sakto nga istasyon. Mga igsoon na lang ko isulti ninyo ba nga, kaniadto, hayop pragyod pirmi akong giatiman sa wala pa kumisod sa seminaryo. Kanunay nako silang gipakaon, sila maoy akong giatiman. Pero pag sudan ako seminaryo, nga makapakalawat nako nakaingon ko, hantod na pari ko nga, lain naman di naman hayop, mga tao na ang pakanon. Labi na nga kana bitang magpakalawat nako, may numdum yun ko nga, kaniadto mamugas man mi kay saop man mi inigkuha sa binhi diri sa kilid sa kabo moingon kana bang sagulog yun pila ka lusok nga binhi ihog sa bangag nga aron itanom mao na nga karon dili na binhi nga lugas sa mga tanom kundi ostiyas na inigpakalawat pagkaon na kini nga ihatag sa mga tao. Mga igsoon, kana bang tuyo ko ni pagistorya ninyo nga akong kasinatian tungod kay gusto ko nga sa atong pagpamalandong Sibo og swak ang ato ang hunahuna nga karong adlaw
gisaulog nato ang solemnidad sa Corpus Christi, ang lawas ug dugo ni Kristo nga diin naa nato masinati dinhi sa santos nga misa. Kay dinhi makakalawat man ta, madawat nato si Kristo. Busa karon atong gisaulog ang lawas ug dugo ni Kristo sulod nining santos nga misa, ang santos nga Eucharistia. Mga igsoon, dili lang kini ingon nga usa lang ka kasaulugan. Hinumduman usab nato nga kasaulugan kini sa dakong gugma ni Kristo alang kanatong tanan. O kining paghatag ni Kristo sa iyang lawas ug dugo, mao kini ang nakapabusog sa atong espiritu. Mabusog man ta sa atong lawas, adlaw-adlaw nga tanan kaunta, pero dinhi sa matag higayon nga mokalawat ta, si Kristo nagpakaon og nagbusog sa atong espiritu. Nganuman mga igsoon, si Kristo mismo ang miingon, ako ang tinuod nga kalanon. Ang akong unod maoy tinuod nga kalanon ug ang akong dugo maoy tinuod nga ilimnon. Kinsa gadtong modawat niini makabaton sa kinabuhing dayon. Busa mga igsoon, kon magpasibo gyud ta sa atong pamalandong, unsa may atong gikabisihan, unsa may atong gikabuangan. Nauna ba ang atong trabaho kaysa pag-una gayud nato kang Kristo ang atong Ginoo? Kapila raman ta makasimba sa usa ka semana, pero busy kayo ta adlaw gabiing tuata sa ato ang trabaho, tuata sa panimalay, bisag unsa na lang atong gibuhat, pero ang Ginoo nahimo bang prioridad sa atong kinabuhi? Mao kini ang pangutana mga igsoon, kay ang pag-apil sa santos nga misa, diin kita modawat, mokalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Una sa tanan, nahiusa gayud kita uban ni Kristo. Mao gini ibutang ninyo sa inyong hunahuna ba nga matag-apil ninyo sa santos nga misa, Domingo man o weekdays, bisan asa mo makaapil sa santos nga misa, diha sa altar si Kristo gayod ang naghalad ug ang iyang kaugalingon maoy gihalad. Siya lamang ang bugtong tao og Dios nga angayan nga mohalad, diin kita mohiusa kay kitang tanan og kita ray mohalad, kita ray magampo-ampo lohod-lohod sa tong altar, dili ta angayan kay kitang tanan mga makasasala. Wala tay ingon ta nahut atubangan sa Dios kay kita makasasala, apan pinaagi ni Kristo nga diin kita mohiusa sa iyang pag-ampo ug pagsakripisyo, madala ngadto sa amahan. Ug mao kini ang atong mga pangayo na dungog, kay gipamati man kini, ang atong mga pasalamat na dungog ug nadawat ngadto sa amahan, ug atong gikalipay kining tanan. Mao nga kita muanhi sa simbahan, moapil sa misa, nakighiusa gayud kita kang Kristo nga maoy mihalad sa santos nga misa. Gawas niya na mga igsoon, kay ang misa, daghan man gyud ang muapil sama kaninyo karon. Nakighiusa-usab kita sa atong mga kaigsuunan. Tanawa na inyo ha, lingi ako no, palihog na inyong tapad. Dili na ninyo kaila tingali ang uban, di ba? Inyong tapad diha, dili ninyo kaila, gawas og inyong asawa og bana na diha. Pero hinamduman nato kanang imong tapad igsuon na nimo. Sama na nimo nga nangayo og grasyas Ginoo, nagpasalamat sa Ginoo, pareha mo ng lingkod miapil ining santos nga misa. Og pinaagi nining atong pagtigom, kita nagkahiusa sa usag-usa sa ngalan ni Kristo. Mao nay nakanindot diha sa santos nga misa mga igsoon nga matag-usa buot modawat sa lawas ni Kristo. Puryabuyag, gamay lang nga, lakbit ba nga. Ang uban god, dili man mo kalawat. Ang tungod sa lain-lain nga mga hinungdan, ang uban wapay kumpisal, ang uban di gyud makakalawat kay naay gihambin nga mga sitwasyon nga lisod jud kaayo, bugat kaayo. Apan mao ni magpahinumdum kanato mga igsuon nga
Ang pag-apil sa santos nga misa mauni buhat nga makaluwas. O kung gusto gyud ang maluwas, balik-balik apil sa santos nga misa, dawat og kalawat ni Kristo kay gisaad niya nga ang atong pagadawaton nga lawas ug dugo ni Kristo makahatag sa kinabuhing dayon o kalipay nga dayon. Sa katapusan mga igsuon, ang pag-apil nato sa santos nga misa mao gyud ni maghimo nato nga mas mahimo tang mahigugmaon nga mga tao. Lisod man po kaayo nga sige mog simba, inig uli sa inyo ha, wa gyapon ta mausab sa atong kinaiya. Kanang yaw-yawan lang yapon ta, hinga saba lang yapon ta, wa ta kapasaylo sa mga nakasalaan nato. Ang atong paningkamot nga mosimba ta, nga mutugot ta nga ang Dios mugahom kanato aron ang mga lisod nga buhat sa pagpasaylo, lisod sa pagbuhat sa pagpanghatag, paambit, pag-alagad, paghigugma, mahitabo unta mao na nga tugutan nato nga ang Dios nga musud sa atong kinabuhi mo hikap mo tarog kanato aron kita mamahimong tinuod nga mga sumusunod ni Kristo, makamao mo higugma, makamao mo alagad, makamao mo tabang sa mga nanginahanglan. Mao man ni ang tumong og tuyo sa Ginoo aron kitang tanan makaangkon og kaluwasan. Mga igsuon, mabusog unta kita sa espiritu, mahimo unta kitang abtik, lagsik kanunay tungod kay gidawat nato ang lawas og dugo ni Kristo. Subay pa ni San Pablo mga igsuon, kun mabuang manggaling ta, mabuang gyud ta ni Kristo, dili sa ubang mga hinungdan o mga butang. Si Kristo gayod ang atong kabuangan, kay kining panaw nato mga igsuon padung ni balik sa atong tinuod nga puloy-anan. Dili ni ingon nga mangita patag si kasimangan nga mga dalan aron lamang ta mahisalaag nining kinabuhia. Mga igsuon, ang santos nga Eucharistia nagpahinumdom lamang kanato sa atong padulngan ug kini nag-andam kanato unsaon gayud paghigugma ug pakighiusa diha sa atong mga kaigsuonan. Matag apil nato sa santos nga misa, himuon nato nga mauni ang panahon nga kita magsaulog sa atong kahiusa, magsaulog sa atong paghigugmaay. Kay una sa tanan, si Kristo nga nahigugma kanato mihalad sa iyang kaugalingon. Gihatag niya iyang kaugalingon aron kita makakaon og mabusog, lawas og kalag, og kita malipay uban kaniya. Amen. Manindog palihog. Gamito nato ang Apostles' Creed, tanan. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang labing makagagahom nga Amahan nga mihatag kanato sa iyang bugtong anak nga atong matuod og buhing pan. Motuaw kita sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang katawan sa Dios nga nagambit sa usang pari magkahiusa diha sa pagtuo, sa buhat ug sa pagkaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang Kristohanon sa kalibutan, magkahiusa diha kang Kristo, pinaagi sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan patalinghugi kami. Nga ang tanang miambit ni ining Eucharistikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabus, sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit, sa may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw atong hatagag panahon ug pakitaag interes alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga imo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga sa mga nangamatay karong adlaw, ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. O Ginoo, pagmanggiloyon o pagpaminaw sa mga pagampo sa imong mga sulugoon, tabangi sila sa pagpangayo unsay makapahimuot kanimo o gihatag kanila ang ilang mga gihangyo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo ikan sa mga alang sa pagdaig pagimaya sa ngalan, alang sa kasalanan sa tibuok nga santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi maoy gipasabot ubos sa bayhon nining mga gasa nga gihalad kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod nining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabasko og sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan og mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit magsangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Puno
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudhong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Usab kanim. Ato karong ipakita ang timaan sa atong pag-inigsuunay, panagdait niyong tanan. Cordero sa Diyos na nagawaklan sa mga sala, sa kalibutan, kaluhin, kaluhin kami. Cordero sa Diyos na nagawaklan sa mga sala, sa kalibutan, kaluhin, kaluhin kami. Cordero sa Diyos na nagawaklan sa mga sala, sa kalibutan, at kami sa kalihina. Mga igsuon, kini mao si Hesus Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Himua o Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos, nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panem de cielo prestitis Deis, Omnia delectamentum in se habentem. Oremus.
Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tui memoriam reliquisti, tribuique sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, od redemptionis tui fructum nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Daigon ang Dios, Daigo ng Dios, daigon ang iyang santos nga ngalan. daigo ng iyang santos nga ngalan. Daigon si Hesus Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigon si Hesukristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigon ang ngalan ni Hesus. Daigon ang ngalan ni Jesus. Daigon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo. Daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo. Daigon si Hesus diha sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon si Jesus diha sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. Daigon ang iyang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria, Birhen ug Inahan. Daigon ang ngalan ni Maria, Birhen ug Inahan. Daigon ang iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang Dios diha sa iyang mga anghel ug mga santos. Daigon ang Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos.